Matats, mangit-ngit nga kabuntagon no. So naghabwa deta karon perting sayo ha jud nato diha kay nga naman sayo manggod gipahabwa ang isda. So ingana jud na diri matats, sayo pa sa kadlawon maghinabuay nag-isda mga alas 4 pa gisugda na. Mas maayo mo pud ang sayo para sayo pud ta makauli. Pero bago na ato sa nabiyaan kay motan-aw sa ta dito sa unahan kay naay barilis dito gahabwa. Oh, mo uban matats. Sayo pa kayo. Uy. Linya 20. Ano yun? Yan. Bilang abong karga ni? Rancang sir eh. Wow. Sige rin nag-deliver ba? Yung mga kataps, absika. Ay. Nam di tayo kusgan nga libur diri. Pagdalig hakot ha. Atong kilawon ng isa. Mo ni panginabuhi sa malibor matats. Ngit-ngit pa kayo sa kadlawon. Ana. Nilokdohay na nagbarilis na. Pwede na ba bugnawan ni matas? Gulitan ni mo ni na. Bugnawan ni. Pero easy na kay na sila ha. Kay anad na ni mga tawhanan ni. Lalo na ni. So, sa niguwang na ni Derek Pisport. Landing mo ni. Sa landing pa sa unang panahon matas. Oh. Tapos ani, para mataba ka siguro na. Kani tigpasan. Apura di sa unang panahon karon. Oh, ano hasler kay pasan. Oh, wala ni bata-bata diri basta mukha og bugas. Lokdo. Tama matats, maglokdo tag isda no kay mao man ni ato na abtan nga trabaho kay wala man ta kahuman og pag-eskwela, di ba? Pero kung ikumpara nato sa construction matats og kining paghabua sa isda diri, mas sayon mo habua diri kay dali ra mahuman ang imong trabaho og makadala pa kag sudanon padulong sa imong panimalay. Nga busy na kini sila matats, pretty busy ha jud dila ni basta nganing kabuntagon na. Ang nakanindot lang mo trabaho diri sa sulod sa Pisport matas kay sayo jud ka makauli no bisa pag 200 kilos ng isda sa barilis dira or 500 kabuk barilis dira mahuman jud nagsayo kay nganuman dili man pud na nimo pwede paudtuhan kay ang buyer sayo pud na sila magkumpra og sayo pud sila manglakaw or asa nila dalon na mga isdaan na kay ang uban mo gud ana gina-export pa so ginalimpyuhan pa na ginakuwag ulo hasang hantod ni ibutang sa isbakan para dalon sa lagyo nga mga lugar kini magud nga market matas mao na ginatawag lang ang market 1 no puro jud ni barilis diri so pag abot sa alas 8 ana mingaw na ning barilisan dire ang mga bilin ani matas kani mga gagmay nga mga isda no og lansa pod dire sa manang burot budburon tulay hantod maghapon na sila kay ang lansa man gud daghang kay karga so kung bugas imong toyo dire daghan makwartahan.